RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, di kalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsuldad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may wulandag si mga una-una. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rachel, 27 anyos, single pero dunay anak. Taga Taboylan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa amahan sa akong anak. Araw niyo sabtan, sugdon ko sa dihang gipaila-ila ko sa akong amiga ning amahan sa akong anak karon. Ingon ini ang mga panghitabo. Rachel, day, naku ipaila-ila ni mo ba akong cousin? Si Louie. Wapa dyan uyab, day. Nano niya? Ipaila-ila ta mo. Kay total, wa masabitaw kay uyab ron. Kwapo ba ng akong cousin, day? Unya, arangan pa din nagkahimtang. Mau ba? Ipaila-ila ta ka, ha? Day, Rachel, muna ko yung agaw ay ka nang nagpadong din, hi. Uy, hala. Gwapo ko di. Unsa na, di ba? Gwapo? Kas, sorry, nalangay ko. Ay, okay na kas, oy. Kas Luis, muna akong amiga nga akong giingon ni mo, si Rachel. Hi, Rachel. Hello. Nice to meet you. Nice to meet you too. Wanit tinod, Rachel. First time palang ganit na akong pagkakita ni mo. Nagagustulan ko ni mo. Louie. Doon na ba ko'y chance? Sigurado ka? Ano di? Nagbino ang kabalay ko sa kung pagsulti ni Wana. Babalay mong tanaw? Ang tinuod ba? Nakagusto sad ko nimo. Saon na palang higayon nga nakakita ko nimo. Usa pa. Kinsa masad ko? Aron ibasted ang sama nimo, di ba? Sa ato pa? Uyab na ta? Oh, Louie. Gisugot na tika. Yes! I love you, Rachel. I love you too, Louie. May gani, may sugot ka nga magkipanglaag na ko ron. Wala man ko'y lingaw sa bahay, good. Maong nisugot ko. Niya, asa man di ta? Gusto na ko nga adto ta sa among resort. Mayo dito kay Dakagalingawan. O niya, nasa ikaon dito. Okay, sige.
Nabusog ka? Busog ka ayo. Salamat sa dinner, ha, Louie. You're welcome. Uminom ka ba? Gamay. Okay, good. Ato ta dito sa bakante nga cottage sa unahan. Mayo dito kay Mingaw. Sige. Uy. Wala magugay tingog-tingog. Hubog na ka. Medyo naigo naman ko. Mailhan gid nga dili ka maayo manginom ay da. Puwa na kay mong dughan na eh. Lagi. Naka-feel gani ko init na. Mao ba? Ngano ka? Nitutok manggod ka na ako. Gusto ko mag-kiss ni mo. Kana kung okay ra ni mo. Louie. Pwede ba? Recorded by X Thunder Gaming. Tungod sa kainit sa among lawas at higayuna, doon na ginahitabo na mo ni Louie. Sa tinuod lang, wa pa ko napaila-ila ni Louie sa iyang mga ginikanan, o wa pa sad nako mada si Louie sa amo, aron ipaila-ila pod sa akong mama o papa. Amo mangyong gihuna-una god, nga dili pa miingon anak kaseryoso mahitungod namo, bisag dunay na feel para sa usag-usa. Ang amo lang nga, nag-enjoy lang sa amin nga kami lang. Apan, sa walang damha, dili kay ko sa akong rigla. Wa dayon ko magduha-duha sa pagpalit og pregnancy test aron ako mahibaw-an kung mabdos pagid ko. Unya, Ginoo ko, mabdos ko. Kinahanglan mo mahibaw ini si Louie. O kung mao na, mga tubang una ko sa imong mga ginikanan. O isunod na to ang ako mga ginikanan. Louie. Ginoo ko ni Moricel. Usa man tawo ning imong gisudlan eh. Pa, Dili na ko pasagdan si Rachel, sir. Usao man nimo pagbuhi akong anak dong. Nasa kong tan-aw nimo. Nagsalig pa man ka sa imong ginikanan. Madawat ka sa imong mga ginikanan nga nanguyab lang ka o sama sa akong anak. Layo kayo ang gap sa atong kahimtang. Nakita magyud niya nimo ang sitwasyon di sa amo karon. Sir. Pananglit, dili madawat si Rachel sa imong mama o papa. Makalaban ka sa akong anak. pa. Soyan ako, sir. Ay, pastila ni Moricel. Dako nga problema gyud ang ako nakita ni. Pa. Namunit lang kang babae nga ang pangita samahan. Ang pagpangisda lang. Pa. Nagpakauaw ka lang, Louie. Nanguyab na lang gani ka, dili para sa itong kahimtang. Ipamabdusan pag hindi mo. Louie. Dahil mas maayo ay. Palargahon ka na mo sa gawas. Ano matarong nag-utok ni mo. Ugwa kay mahimo kong dili ang pagtuman sa kong gusto. Kung dili ka gusto nga kuhaan tigas talan, nga naan ni mo karon. Pa. Ayaw ka bala ka. Pagpada ko ni mo alas sa suporta sa atong anak. Louie. Sorry, Rachel. Pero wag ko mahimo gawas sa pagsunod sa ako mga ginikanan sa gusto nila mahitabo. Tungod kay dili pa ko makabaro sa akong kaugalingon nga mga tiil. Isaad na ko, ha? Ngayon mo may balikon. Balikon tamo kung makamauna ko nga maningkamot para sa akong kaugalingon. Aron nga maghatag ko niyong maayong future sa akong anak. Magpaabot ko, Louie. Paaboton ti ka. Gipalarga si Louie sa gawa sa iyang mga ginikanan sa dihang mabdos pa ko. Pero hangtod nga nanganak na lang ko,
wa gyoy luwi nga nagparamdam namo hangtod nga 4 years old na lang ang among baby ug nahibaw-an na lang nako nga naminyo na kuno siya didto sa gawas. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Ang akong baby 4 years old na karon pero wa gyoy luwi nga nagparamdam nako. Makapangayo ba ko niyag sustento? Ikaduhang pangutana. Makapugos ba kong pangayo og sustento sa amahan sa akong anak bisag way recognition gikan niya? Ikatulong pangutana. Ang akong apelyido mo ay akong gipada sa birth certificate sa ako anak ug ang gibutang nako sa father kay unknown. Okay ra ba? Dili ra ba maproblema ang akong anak puhon kung pananglit mo eskwela na siya? Manarbaho o baka maglinyo? Ikaw pa to katapusang pangutana. Makapanunod ba ang akong anak sa mga kabtangan sa iyang amahan pananglit? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Richelle. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rini Obra. Karong adlaw guys, kami gihapon no sama sa mga niaging adlaw, niaging buwan, niaging tuig. Kami gyud gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon sa inyohang mga pangutanag, mga problema. Ug tungod kay ako usa ka abogada, ako'y mutubag sa mga pangutana kabahin sa punto legal. Ug ako usa man ka medical doctor, ako mutubag sa mga pangutanang medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga concerns, no? Mauni nakanindot sa DYHP o RMN kay ang atuang programa nga kini ang akong suliran ang muhatag og tambag, abogado og doktor gyud. Yes. Og budyag nga gwapo og gwapa jud. Tuyag gyud ha. That is correct. Muna na mo pagduha-duha guys, no? Ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga sukintig paminaw? Big shoutout sa mga maminaw na to silahang mga radyo sa ato ang DYHP RMN Cebu na Facebook account ug mga naminaw sa YouTube labi ng mga naa sa gawas, no? Yes. Sa nasod. Nasa Kuwait, sa Dubai, sa Egypt, Europe. Gusto Europe. naman di si Yes. Ma'am Baby Costas diya sa New Zealand. Pirming maminaw. Yes. Ug si Maring Flora Herona sa Amerika. Thank you, Nempa Kai. Guso diya sa Melbourne, Australia. Maminaw na sila to. Worldwide, international ang ato ang programa gyud Doc, no? Yes. Ato ang lesson for today. Atong lesson for today attorney, nakoy gatubangan diri, no? Kanang if you want to be the best kuno attorney, you have to do the things other people aren't willing to do. Hard work. Magpailawom gyud kuno ka sa trabaho. Discipline. Kakugi. Kay wa gyud sama, practice makes perfect. Yeah, leadership for example. Correct. If at first you don't succeed, try and try again. Ana gyud ang kinabuhi. Why tao nga ningabot dito sa ibabaw nga wagi og kagdagma-dagma. Correct. Si Carlos Yulo bitaw naka-gold medal, di man pud lalim. Kadaghan po siya napildi na po. Nagtuo mo sayon kay magtumbling-tumbling. Mao gyud. Pero sus, mag-imagine ta sa iyang training, tanawang lawas ato kasulid. Kuyawan mo kani kumuday ba ng swimming pool nga usara kay stroke? Mauna. Kana pa bang ingonana, no? But greetings gyud sa ato ang mga athletes na naaging Olympics for representing the Philippines proudly. Medal or no medal. Mapasalamaton mi nga tungod sa inyong kakugi, sa inyong pagtrain ug maayo nga inyong gidedicate gyud ang inyong kinabuhi para lang gyud maibandera ang Pilipinas. Yeah. Okay? Greetings, Doc. Yeah, mo na to. Amo na to, no? Yes, ano tong atong mga greetings din, no? Yes. Greet karon na mayang pagpaminaw dahil mga taga Mindanao, no? Ang mga doktor nga kung mga kaila diha, no? Dr. Lino Arangues, Aida Abrugar, Calamba, no? Si Doktora Villanueva,
no? O si Lloyd Bistel diya sa Sarangani Zamboanga del Norte. O si Dr. Ondo Go, Michelle Go diya sa Liloy, Zamboanga del Norte. Ha? Kumusta naman dahil si PJ Obra, no? Proud ko ng PJ Obra to ni kay pirmi ni siyang honor student. Ako ning parinte, no? Yes. Anak sa akong parinte. Ug kang Miss Mirabel Cantila, Eugene Domingo, Ab5, ug kang Imelda Barbarona. Greetings and thank you kayo for always listening and sa mga messages ninyo. And thank you also sa mga nag-like ug nag-follow na to sa Kini Ang Akong Suliran official writers page on Facebook. Of course, you can like and follow Dr. Rene Obra on Facebook na naka-white blazer, attorney, ug Elaine Tantengco Bathan on Facebook. Boy Tapangan ug Making Alingalan diya sa Kantawan, Naga City, Cebu. Ha? May pagpaminaw. Yes. Punto legal today, Doc. Yes, ang atong sender si Rachel. Ano siya pag-pronounce na ito ni? Rachel, no? Punto legal. Yes. 27 years old din si Rachel, single, pero dunay anak, taga Tabuelan, no? Yes. Si Bistil, no? Danday Bistil diya sa Tabuelan. Kumusta naman diya sa Tabuelan? Yes. Unang pangutanan ni Rachel. Ang akong baby 4 years old na karon, pero wala pag luwi nga nagparamdam nako. Momento'y nakapamabdos niya. Makapangayo bakog sustinto niya, prepariha man niya sa unang problema to niya. Oh, common mo guning mga ingon ani gud. Oo, magparamdam ay lang mo himog bata niya nagnanay bata, di pa ito gatas. Kanig yung mga laki ba? Sa mga good mo boys. Oh, guys, no, ayaw gud mo anang kutob ramos palami din ha. Unyag mabot ng responsibilidad kay nasipyat mo. Ano yung mamang gisod? Wan yung ibta. Di man din ninyo kayang responsibility nya kahuman mo kagyaw mo. No, loy kay babay. Ano na to rin? Daghang kay kasawa. Mauna. Why bye? Mauna. Di mo skwela yan. Pila to ka ba? Katong sa atong niaging drama, tuloy anak. Tuloy anak. Way sustinto. Puro ka magwangan. Kani 4 years old na. Wa magparamdam. No, mangayo kuno siyag sustinto. Of course, regardless of whether na minyo mo or dili, pwede gid ka makapangayog sustinto tungod kay siya man ang amahan anang bataa. Whether 4 years na ang nilabay or pila na katuig ang nilabay, di gyud na mapapas, dili mawa ang inyuhang katungod nga mangayo og sustento. Di pod na mapapas ang imuhang responsibility sa imuhang bata kay ikaw man ang amahan bisag unsaon pa na nimo, obligado gyud ka nga mohatag og suporta og sustento. Og di naman lang gani ka present, no? Physically, psychologically, emotionally in town, financially pod in town, hatag pod og suporta. Pero maligi common na problema ito ni. Usaom lagi na ko, ma'am, attorney, paghatag og sustento, nga waman ko'y trabaho. Ay, pagtugatugag Usaom na ito ni, pag-disiplin attorney, yun na mga tao. At tubangon kag kaso ani, pauwanan kag kaso ani, ala syarog, di ka mapugos og trabaho. Ipapriso ko attorney, musamot ako ko'y trabaho. Ay, mas may pagikuha man gani, gyud kay hinungdan sa society. Ato na lang ka bakasyon. Ato na lang ka dito, bakasyon na lang ka. dito. No, kay ang imuhang trabaho, higda ra man kaha og palami, adto na lang ka sud prisuhan kay wa man kay gamits gawas. Mao gyud. Ay pasud ka na lang didto. Di ba? Kasamok aning mga ingon aning laki ba? Oh, good. Kaduhang pangutana, makapugos bugog kog pangayog sustento sa amahan sa akong anak bisag wala recognition gikan niya ang bata. Of course, no nga, you're the best person as a mother nga makibaw kisag papa ana, and because wala man siya ni recognize or wa man pud ang iyang pangan sa birth certificate, wa ko na di na magpasabot nga pwede na siya moingon nga oy dili ko pwede ra gyud kun dili mo bayad or free pass or nakalibre ka or nakaipsot ka sa responsibility kay naagyoy kaso nga pwede na tong ipasaka, which is called paternity. Or recognition, no? Sa bata. Wherein, atong i-test. Kay kung ikaw di ka mo angkon, pues, ang huwes o ang korte mo paangkon nimo. Kung ikaw bagyod ang papa ana, di na gyud na nimo malimod. Pwede tang mo file sa ana ng kaso, no? Kung maabot ang panahon nga, mangayo tag sustinto, unya man siya nga, di man ako'y papa ana, wa man ka, sa may proof nimo. Di ba? Taparon mo. Inigtapad. Taparon parehang naong.
Nya, kulot ug buhok. Kulot og buhok, pisngag ilong, tangkag dunggan. Mao ana. Hindi kinalan di ini Palimod na testing. nimo bodlat mong duha usa pa ba. Gimo gid ako batig naong ihang papa dok. Pero kanang ingon ana no, so pwede gid ka file og paternity and by then if ang korte na mo'y mumando, mapamatud-an by scientific means, DNA test, medical no nga mga technology can already detect no kung papa bakag dili ako pa nimo angko na lang. Gasto-gasto lang mo DNA testing nya. Correct. Kung copy gud nimo ang bata po Mauna. Ay na lang diha deny. Tanaw baby picture mo ram ikaw. Ikaw ba ni no? So pwede yun before you can file for support in the event nga mo dili siya or gamito na niya nga alas nga Dili siya. dili siya ang papa. Ikatulong po ko tala. Ang akong apelido mao'y akong gipadala sa birth certificate sa akong anak ug ang gibutang nako sa father kay unknown. Okay ra ba? Dili ra ba ma-problema akong anak puhon kung pananglit mo eskwela na siya manrabaho o baka mangminyo. Well, this is the correct and legal way. No, kay number 1 di mo minyo. Number 2, ang era po nimong himong ano nang usa ka tawo nga pulpul nga wa mo hatag. Ay nalagi butang pangan din na bitaw. Mas better man sad gid unta no nga mahibaw-an pod pero kung kinsa gid ang papa so that tibuok siya but ang sakto man nga kay illegitimate man siya kay wa man mo na minyo imo gyud nga apelyido ang dalhon sa bata. And of course, dili gyud magka-problema kay sakto man. It will be consistent sa balaod and consistent nga consistent sa iyang status as an illegitimate child. Unsa may pasabot anang mubutang tag-anon? Meaning to say, wa ninyo gibutang kung kinsa ang pangan sa papa. Whether naa ang pangan or wa. Ang importante ra gyud kung mo-acknowledge maabot ang panahon nga mo-acknowledge ang papa no nga siya ang amahan anang bataa ang kanang likod nga portion sa birth certificate iyan ng fill-upan meaning to say acknowledgement of paternity sa bata wherein nanumpa siya og ning angkon nga siya ang amahan ug gitugot niya ang pagdala sa apelyido niya no but og nakabutang og anon it does not also mean nga wa na kay chance nga mangayo og sustento. Like I said kaganina, pwede ra gyud ka nga mo file og paternity kung man ganing mo deny siya sa iyahang pagkaamahan anang bataa or wa gyud pud tay laing ebidensya nga magpamatuod nga ning angkon siya. Ang pag-angkon nga kitay papa dili ra sa birth certificate. Pwede ni tunga siya bunyag ning apil kugos. Naa siya sa kanang birthday. No. Or nagpicture siya, happy birthday anak. Or mo text baron siya nimo nga kumusta naman atong anak. Those are evidence also that you can use naning angkon siya kay ang pag-angkon dili ra sa birth certificate. Okay? Okay, ikaw pa to katapos ang pangutana. Makapanunod ba ang akong anak sa mga kabtangan sa iyang amahan pananglit? Yes, provided ma-proven nga or ma-establish nga siya gyud pod ang papa. How do we establish? 1, kung giangkon siya directly or indirectly. Number 2, kung naapod sa birth certificate ang iyang pangan o gi-acknowledge. Or by court order, no? Nga ang court mo'y nagmando nga ikaw ang papa ana and establish ang paternity niya, then naa na may link, then therefore pwede gud siya makapanunod as an heir. Although illegitimate man siya, nya kung naay mga legitimate nga mga anak, dili gud sila equal og katungod sa legitimate nga anak. Pero it does not mean nga wa siya katungod nga makapanunod. Naa siya katungod nga manunod as an illegitimate child. Alright. Okay, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat o maayong adlaw.